na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon og suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Thank you. Nalipay ko nga ni Amarisa. Buloy. Nihugo ka. Nidaot ka, Sarah. O bitaw. Dili na akong beauty queen. Ikaw na, Risa. Ikaw gihapon, uy. Mag-picture ako. Buloy. Nagpakahilom raman lagi ka. Ano kayo na, sabi taon ka eh. Padaugan ng bati mo, pilbi ba ito? Beauty contest na. Beauty contest ba? Arita sa Miss Cebu City, nung saan ka? Asa si Piolo? Onsa? Sorry, Risa. Ha? Ganang nangayo mo kag sorry na ako. Kuan mangkod. Si Puloy. Siya akong gipangutan na kung asa si Piolo. Di ba, kauban mo sa trabaho? Oo, day, kauban mi day, pero nagkasyon siya. Maon pa. Gusto kang makita ni mo siya, day? Sige, balik niya. Sultian ako, ha? Dugay day yung bakasyon. Basin, balik to sulod si Mana, day. Dugay pa di ay. Oo, dugay-dugay pa. Gusto kong makita siya. Tita Velda. Oh, may balik ka man lagi sa aki. Di ba nga nanangit ka naman ang takang Sarah nga mulakaw ka na? Wala ko na pala yung duol, tita. Kanabatin ako nga si Sarah nagpangita kang Piolo. Oh, mao ba? It hurts ba ya? Ganun si Piolo manggid iyang pangitaon? Nga niya man unta ko? Oh, sorry, Robin. Okay lang, tita. Okay ra. Sige, tita. Muna lang ko. Dali lang ko magdugay. Salamat sa pagduaw ni Sarah, Robin. Sakti lang, Sarah. Ipasalig na ako ni mo nga kung ikita na ako si Piolo. Sultihan ako siya nga gusto kang makikita niya. Salamat, Risa. Gusto magkit na ako nga magkasulti, Bikod. Sarah, anak. Nga na bang nagpangita ka manggit kang Piolo, ha? Hatagi lang ko kahigayunan eh. Shit, atong tawhana. Gusto na kong mahayog sorry ni Ami. Oh, come on, baby. For what? Nakapasakit kong sulti niya. Oh, come on, Sarah. Kalimti siya. Mommy, please. Gamay ng hangyo na ako ni Mommy. Gusto na kong mahayog sorry niya. Basi na lang. Malangit ko, mi. My God. Anak, mahimo ba? Ayaw pagsutik ingon ni anak. Mi, ayaw na lang ko't paghilak. Lain ka magut kayo og sinultihan. Real talk lang ning ako, mi. Anak. Sarah, magbalikon ka, ha? Day, Sarah. Bidag nga, no. Kuhan ba ka nang... Mamayo lagi ka, day, Sarah. Mamayo ka. Onta. Onta, dili lang masabot ang akong kipati. Sarah, Ingon manggod sa
nagagamay nga akong kalibutan. Anak, mahimo ba? Ayaw pagsulti yung sama ni Ada. Mi, ako'y nasayod sa akong gibati, Mi. Pero ayaw ka pala ka. Nanikamot ba ako? Nanikamot ko, Mi. Nga makakita ako sa kalibutan, Mi. Mauman ka ni. Mga naggusto ko nga makasulti ang mga tao nga akong napasakitan. Kaya gusto ko mangayong sorry. Sarah, Nakapangayon akong sorry kang Risa. Di ba Risa, nagsorry na ko ni mo. Tugod kayo nagsalos ko ni mo. Nga ikaw at may relasyon ni Piolo. Bisag way ka matuoran. Oo. Oo, Sarah. Gisilutan na tingali ko ni Lord. Tugod kay ako man napasakitan si Piolo. Sarah. Hibaw ka, Risa. Masulti lang ko. Kanunay nga naghasal si Piolo sa kong una-una. Di pa kasama na ako siya nga bata. Nga akong kilugulugan sa kong gugma. Day, Sarah. Oh, buloy. Nga naman ka. Gila ka. Ay, hilak ko taon. Tandog lang ko si mga panulti, day. Mati kay kong batasan, buloy. Oh, day, bisa. Tingalig na ingon ko ani tungod kay pinangga magod kayo kong mommy. Sarah, Naspoiled lang tingali ko. Kay bisag ko siya kung gusto. Ihatag ba ni mommy? gusto na tayo, Sarah. Sige na, patuloy na. Tuguti ko makiksulti ninyo, May. Niya na magit sila si Rizag Buloy. Samtang wa pa. Samtang wala pa ni sakit ang akong umi. Anak, Pero Buloy, Day, ayaw lang tingali. sige, ayaw lang tingali. Ayaw lang sulti si Piolo nga nangita ko niya. Katingalig, mag-away sila kung yung hinikog ma. Day, Sarah. O tingali, di na po siya makikita na ako. Tungod kay, naibaw ko, naiubos to siya na ako. Kining ako, pangandoy na lang. Malihog na lang kong sulti niya. Nga sorry na lang. Oo, day. Oo, lagi. Makalao mo ka na, day. Sultihan ako siya. Mamalihog po ko ni Marisa. Sorry ha, masuguan ta mo. Okay ra, uy. Okay ra, gid, Sarah. Oo. Ang akong first runner-up. Hilak. Ayaw, uy. Ayaw sa ko hilaki. Buhi pa man ko. Buhi pa ko. Sana. Sana. mahimo ba? Iko na. Gusto na, anak. Kaya ani, uy. Tagak mang luwa na ko naminaw ni Day Sarah. Ay, buang mo ni bata, Murag nanuko na. Ayaw ko na kamatayin, Day, oy. Kasi, Los, nakapangayit na naman tubig. Magpaim na ako. Oo, Buloy. Nagilak na ito. Ana, natandog malangkos mga pulong ni Day Sarah. Oo, bitaw. Oo, takong lugan. Paim na ako tubig. Bi, Oo, Buloy. Kadiyot man lamang. ano ko tuyo Kaila ko. Ano ba yun, Lucia? Oo, unsa mo yung sakit niya? Ay, kanang maglimbag-limbag lagi siya sa kasakit. Kung musuol lang sakit siyang ulo. Kortahan mo na sila niya. Ano di man ipa-hospital? Ipa-admit? Unta lagi. Pero balibad mas Day Sarah, be. Patuom ka ng balibad-balibad. Dadoon na to na siya sa hospital. Hindi kabot sa amaan. Magkuno si Sir Jim Barba. Dadon, Oh, muli day. Ang gihangyo man ni Day Sarah nga muuli ng iyang dati. Sarah,
Di namin magdugay ha. Ato na mi. Salamat kayo, Risa. Sa inyong panahon. Mubalik raw niya mi. Thank you, cute. Salam. Sarah? Kalit ko nating ni kunit si mong o. Sarah? Nasakit na sad! Ha? Oh my God! My God! Unsa ko puhatan aron makataot ka na. Ma'am Imelda! Si Sarah, ma'am! Ma'am Imelda! Ma'am! Oh! Ginoo ko! Ginoo ko, Sarah! Sarah! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gigilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!